Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang ebanghelyo karong adlaw, ebanghelyo Miyerkules, September 21. Ang pagbasa gikan sa Santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Unya mibiya si Jesus niadtong dapita. Ug samtang naglakat siya, nakita niya ang usa ka kobrador sa buhis nga ginganlag Mateo, nga naglingkod sulod siyang opisina. Miingon si Jesus kaniya, "Sunod kanako." Ug mitindog si Mateo ug misunod kaniya. Samtang nagkaon si Ginoong Hesus dito sa balay ni Mateo, may daghang kobrador sa buhis ug mga makasasala nga miduol ug misalo kaniya ug sa iyang mga tinud-an. Nangaon man ang Ginoo ug iyang gipili nga 12. Unya miduol ang ubang mga makasasala. Unya daghan ang kobrador sa buhis ug mga makasasala ang miduol ug misalo kaniya ug uban sa iyang mga tinud-an. Nakakita nini ang pipila ka mga Parisiyo ug miingon sa iyang mga tinud-an, "Ngano nakigsaw man ang inyong magtutudo sa mga kobrador sa buhis ug sa mga makasasala?" Nakadungog si Jesus kanila ug mitubag, "Ang mga tao nga walay sakit wala magkinahanglan doktor, kundi ang masakiton ra. Lakat og susihan ninyo kung unsa ang kahulugan niining bahina sa kasulatan nga nagingon, wala ako magkinahanglan og mga halad nga madanap, kundi kaluoy. Kay wala ako moanhi aron pagtawag sa mga matarong, kundi sa mga makasasala." Ang ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Bago pa lang yun nato, nagpati kung ikaw may dalunggan, ang pulong. Unsa man pulong? Ang pulong Dios. Ang pulong na imong tao, unya may puyo sa matag usa ka nato, dinhi sa silong sa kalibutan. Ingon ana ang gugma. Ang Ginoo ang gusto galugan gugma. Ug unya, ang pulong karon ang Ginoo nakigsulti kanimo nga nagtan-aw. Nakigsulti kanimo. Unsa may gisulti sa Ginoo? Sa pulong sa Dios, sa nagtan-aw na minaw, nag-online, nag-on-view sa tanang katawhan sa tibuok nga kalibutan. Maminaw kagwa apan misulti ang Ginoo sa tanang mga tao. In fairness, misulti gyud ang Ginoo, mingon ang Ginoo, "Sunod ka nako, Mateo." Kinsa man is Mateo? Muni ang nagtista karong adlaw. Dugay na namatay, kobrador sa buhis kini, apan gipili niya, gitawag, "Sunod ka nako." Mitindog, gibiyaan, bibiya, usigbiyan, iyang trabaho, iyang tanan, niya may sunod. Nga, dugay na siya nahibaw nga, kining tawhan na, doon lagi, may laki, Ginoo, gini, nga may sunod man, nga mitindog, bibiya man, ug trabaho, siya, kada kong sido, kobrador sa buhis, pulos magkasasala, unang until now, ibutang tag muni siya, taga-custom, taga-BIR, di sa atong nasod, kobrador, sa mga taxis, mga buhis, mga tao. Kinsa man, ato ta bayad sa BIR, nya taga-custom, ato muning ang antinglaw, doon ay corruption, ang tao, corruption, sukad pa niya ato, corruption, nya mga budhi, sukad pa niya ato, kanya gumikan kayong tao, na magsala, gumikan sa sala, gipadala sa Dios Amahan, ang iyang bugtong o pinalagang anak. Muning Savior, wa man is kalibutan, o tipon sa mga, sa matarong man, tulid, apan may tipon yun ang Ginoong pulong sa mga makasasala. Apan doon na may manitayon, doon ay mga martis at tungo ng panahon, doon ay marisol, doon ay mantayon, muna itawag Parisiyo. Sige, pamantay sa Ginoo. Apan, ang ilang itawag magtutudlo man, mutuo man sila kung sa propeta. Apan, wasa na mutuo, Ginoo ba ilang gika-istorya? Mito sa mutag na, ubuhat o mga milagro. Apan, wasa na mutuo. Apan, sige, pamantay. Doon lang yung maritis o marisol at tungo ng panahon. Ang pulong, sa din, ang pulong ipadala sa Diyos Amahan, ang pulong, kay pulong man, ni puyo ang pulong sa taguangkan sa mahal nga birhen at the age of 14 years old. Ang pulong,
mipuyo sa taguangkan, sa misuot ang babae, yes Lord, be it done unto me according to your word. Matuman dili ka nako, sumala sa imong pulong. Pagsugot sa babae, nga matuman ang pulong, mipuyo ang pulong sa iyang taguangkan. Muna gipada sa Dios Amahan. O paghibokso, nagsugod yun. Gikan sa pagkabata, niya, misugod yun, o inahan. Mituo, o babae na imong inahan. Ang Ginoo ha, apan gipili gilain. Gipili gilain nga, di gibulingon. Huli, munang dito magpuyo ang iyang buutan o pinalanggang anak. O sa dahil misugot ang babae, nga 14, misugot, yes Lord, be it done unto me, according to your word. Dito, nagsugod. Kay kung wa pa mo sugot ang babae, nga matuman ang imong pagbuot, di siyuta, way kaluwasan nga may tabo. Apan sa pagsugot sa babae nga, yes Lord, matuman din kanako sumala sa imong pulong, ni puyo ang manluluwas. Kinsa may luwason, muna ang pulong. Ang pulong hangtod giatiman, gitahod, gitagbili, hangtod nahimong hingkod, mature ba? Muna ang first reading, hingkod ba? Ni mature. Kay kung mo mature, ang Ginoo nga nag-agi sa iyang taguangkan sa babae, muna pagkahingkod na gyud. Apan ang mahal ka birhen, mituo man gyud nga iyang gianak. Ginoo, hugot ka pagtuo, likon ba pagtuo? Mituo iyang giatiman pag-ayo, gitahod pag-ayo, o gitagag bili, hangtod midako. Midako. Kanya, likon yung pagtuo, usa rin pagtuo, usa rin paglaom. Kaya usa rin may lawas, ang lawas ano ni daghang mga party. Muna ang mga tao, until now, nato mo ng panahon, may bunyag, apan sa nang naibugso, karong panahon na, nga nakaabot pa kita, nga buhi pa kita. Ano na ni mga pari? Kinsa man ni mga pari? Dugay naman ni nahitabo ang mga pari itong panahon. Ang mga pari ito, mga istrikto, si pangasaba, si pari ha? Apan karon nag-eskwela na yun. Gitunan ang pulong. Gitunan ba? Unsa ang pulong, ang Ginoo, ang pari na yun. Munang dunay unang Santo Papa. The first Pope was St. Peter, ang unang Santo Papa. O gisultihan yun si San Pedro. At tubangan sa 12, 11 ka mga tao. Peter, sukad karon Simon, ngalan kay bato. Bato, likon ba? Digon likon. Nya tukuron ko ang akong iglesia. Gitukod, dini, ang Ginoo mismo, misulti, Mateo 16:18, tukuron ko din sa kalibutan ang simbahan. O pisan ang kamatayon, dili makabuntog niini. Munang until now, tibuok kalibutan, adunay mga simbahan ng Romano Katoliko. Tanang nasod, tanang lungsod, adunay simbahan. Kaya usa na may pagtuo. Usa na kapagtuo, usa na paglaom, usa na Dios. Unya, nato ng panahon, di pa man hingkod. Kunya karon hingkod naman, magkasabot naman, may dalunggan ka man, may mata ka man, may ilong ka man, may baba ka man, muna mo hingkod, mo mature. Ka mature ni mo. Kung magkasabot ka unta, biyaan na gyud. Kung biyaan, biyaan ang sala. Munya mo panik ka sa Ginoo. Kay gumikan sa pagsupak ang mga tao, misupak. Munya mo nang gitugot ang panuway sa kalibutan. Munang panuway mo, haud-haus kalibutan. Ang Ginoo, wala labot. Ang sugo sa Ginoo commandment is to love one another. Sa kalibutan, ginubanay, giguba ang huna sa tao, ang lawas sa tao. Kinsa may tiguba ang panuway. Mulang giingon sa Ginoo ayaw pag adtos taliwa. Apan bisupak man ang babae, bisupak ni pupo man, di patakod gato sa laki o hangtod nakasala ang tao. Munang until now, gumikan sa sala, wala sila papuya. Sa limpyo nga lapit, limpyong hangin, limpyong tubig, limpyong kalibutan, limpyo ba, limpyo, holy. Paraiso, di sa yuta. Apan, ang ginulangiton man, munang paraiso, langit, dinis yuta. Limpyo ba? Paraiso. Apan nganong kalibutan, nagpuyo mata, bulingon naman kayo. Bulingon, ginegosyo ng bayo. Sige, bibiya naman Ginoo, kay nangitag kwarta. Linumbain naman, nga, nipili naman, katungod, bibiya ng tinuod. True, kanya, pagkatungod na, ilalak ka ng right, until now, ang tanang tao, gatagan og katungod, right, bibiya og tinuod, og nipuyo og katungod. Apan gipangwarta man ang kinabuhi, gipangwarta laban muna mo man laban. Doktor, muayo sa kinabuhi, ayuhon ang kinabuhi, dili kay pangwarta. Wala may Ginoo. Kinabuhi ilang luwason. Apan kwarta, tabangan ka kwarta. Apan kwarta, wala Ginoo. Architect, engineer, build, muhimo, kasada, yuta, bay, engineer, muhimo, ug apan kwarta. Wala Ginoo. Muna ang nahitabo sa kalibutan karon. Gupikan kay giguba na gyud sa panuway. Gitugot na nga, gitugot na ihatag ang panuway. Gitugot na aron makahimo kag desisyon. Tao, you are given the freedom of decision to choose
to do good. Ang uban, pulos ko magkasala. Munang karoon lawa, San Mateo, kinsa man ni, magbuwis, muning korap, anti-now corruption, pati naghan ng corruption. Bisag kinsa presidente, corruption ito, ano magsugod sa panimalay? Ang matag panimalay kay, adunay ba na nga kurap, adunay asawa nga kurap, maliwat sa mga anak, kung matarong ka, you are given the freedom of decision to choose to do good. Kung matarong ka nga pagkabana, kung matarong kang pagkasawa, maghigugma ay magpaminaway, magkaroy-anay, magpasayloay. Kaya ang anak maminaw, aron ang anak musunod, apan kung magpunay away ang magtiayon, away buntag, utto gabi, makamati ang mga anak. Bisag unsa pa ka profesional mo anak, mubalik yung korupsyon. Nga naman, kawatan man, sipag awat, nagbalik-balik ang panigas ni kalibutan. Kung sa panigas, nagbalik-balik ang pride, garbo. Ang garbo, pulting, ang tanang tao, garbo. Nga naman, ang garbo mo sinuglanan sa tanang sa 7 capital sins, nagbalik-balik ang garbo. Kung sa ni garbo nga, sige taas, ikay haud, ikay tanan, bahandi, kumplito, kwarta, bani panugo, si pamadlong, panambag. Yan, ano na hanggawan? Unang garbo, unang pili ka na nito, babae nito, laki, pili ka kay, kumplito mga garbo mo na magsig-away, kaya balkan bana asawa. Garbo mo na kan magsig-away, garbo niya, ang garbo magbunga mo na kasuko, sig-away, kasuko, away dito, away diri, di na mutahod, ang mga anak, sige sukol, gidikanan, sige sukol, niya, magadik-adik uban, nga naman, maghimog dautan, nga naman, they are still immature people. Kaya ang unang pulong, mahingkod na gyud ang panghuna-huna sa mga tao. Inighingkod na makadesire na si gusto to do what is right, what is wrong, what is good, for the good of the people, alang sa kayuhan, sa kinapag-an, sa kinaganan. Muna ang the goodness of the Lord. Gihimo ang tao, gumikan sa kaayo kabuutan. Unya, giluwas ang tao, nagpakamatay pag yun ang Ginoo, giluwas, gumikan sa kaluoy. Muna gibalik-balik ang kaluoy, until now ang kaluoy, ang Diyos ng kaluoy. Wa mo kinahanglan matag simbahan, matag misa og mga sinulo, mga inihaw, pagkaon diya. Ang importante kaluoy. Kaluoy ba? Mo na importante sa matag simbahan, daghan kayo mo simba. Sige simba sige. Apan ilan na kaugalingon parente, kaugalingon na, o ilang yun na. Ang tanan unta, inigsimba nimo tanan, magbago mag-usab. Kung magbago mag-usab ka mo, lagad ka sa imong sikitaw, may kugma maluoy ka. Kaya ang kaluoy mo hinungdan nga until now, di pa mo balik ang Ginoo, gumikan kay daghan nga mga taong usbonon. Amen. Amen. Himaya samahan og sa anak og sa Espiritu Santo maingon sa sinugdan karon sa gihapon hangtod sa kanturan. Amen. Pagbag-o na, pag-usab na, ayaw na pagpanikas, pagpangurap sa kaulingon, korupsyon magsugod sa imong kaulingon. Ya paglimpyo, balik sa pagtuo, balik sa Ginoo, balik kay usaran Dios. Kung mahingkod ka na, mature ka na, only mature people can decide to choose to do good sa iyang isikitaw, to love one another. Amen. Sa ngalan samahan o sa anak o sa Espiritu Santo. Amen. Daghang salamat sa inyong pagtanaw, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Sa buhi nga pulong, ang pulong Dios, ang pulong uban sa Dios, ug ang pulong na himong tao, ug mipuyo sa matag kinabuhi sa matag tao. Until now, ug hangtod karon, balik sa pagtuo, balik kay Dios o sara, balik, preach the good news, evangelize the good news, live the good news, and spread the good news for the salvation of your brothers and sisters in the whole world. Amen. Sa ngalan samahan o sa anak o sa Espiritu Santo. Amen.